kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala amo mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa inyong mahigala. Brother John Dehito, kini usab si Brother Levi Clavis ang magapakig-uban kaninyo dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon sa unahan, atong hanyoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, mag-ampo kita, dalang panan ug magkagagahom nga Dios sa walay katapusan, ining buntaga, kami nagapasalamat kanimo, nga sa gihapon, Ginoo, padayon nga nagapakita ka sa imong matinumanon nga gugma sa matag usa kanamo. Salamat sa imong kaluoy, mga panalangin nga imong gihatag kanamong tanan, ug nagampo minimo nga ikaw magapanalangin niini nga programa nga unta kini mahimo nga instrumentos pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran. Panalangin ni ang tanan nga mga nagapaminaw, panalangin ni ang tanan nga nagahatag sa ilang panahon aron sa pagpatalinghog sa imong pulong dinhi niini nga programa. Kanimo nagalaom ug nagasalig kami nga magahatag ka sa among gid pangayo pinaagi sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manuluwas. Amen. Amen. Okay, good morning no sa tanan nato nga mga listener, tanan nato nga mga viewers. So unang portion sa atong programa maminaw ta og mga huni sa mga awit mga higala pagpamalandong nining kabuntagon sa adlaw nga Domingo. So ni ay mga awit nga among kibalit kaninyo. Nahisala ako sa dalan sa atong Ginoo. Apan karon ako nahibalik kay si Jesus sapit na mo balik. Magligon, magligon, magligon ang tanan kay si Jesus na tumakikuhan. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan na wala pa sa kamaturan. Nagmatinumanon sa iyang mga kabubuton. Kay mo abot na unyang panahon nga kitang tanan pagaguhaon. Magligon, magligon, magligon ang tanan kay si Jesus na tumakikuban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan na wala pa sa kamaturan. Magligon, magligon, magligon ang tanan kay si Jesus na tumakikuban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan na wala pa sa kamaturan. Aron mo sab sila may kaluwasan, magligon, musidlak ang tanan.
Igsuunandam ka ba sa pagsugat pagsinggit aniyan na ang ginapaabuta ikala ayaw na pagluha-luha ang takna hadul na mga tinaguhan nga kasalanan susulan ang tanan tuburan sa kaluwasan kasulbaran sa kahulatan urang tubag sa mga panginahangan sa sinugan sa kampuran masayluan kami Jesus sa tanang mga kalapasan na nabuhat ni kalibutan o kasi sa kaukawan o Jesus tuburan sa kaluwasan Jesus sumbatan sa kahulahan ungang tubag sa mga panginahangan sa sinugan sa kampuran masayluan kami o Diyos kaya ron tapos musunong sa imong malumong sa puloy ang langit mo ison mo mabago kita ang tao'y nilalang ng Diyos upang sa Kanya'y sumunod. Ang anak niya'y nabayubay sa krus upang ang sala natin matubos. Bawat tao sa daigdig may tungkulin gagampanan. Nais ng Diyos tayo'y magmahalan at huwag mabuli sa kasalanan. Ngunit sadyang ang tao'y maruko at kay dali niyang makalimot. Buhay natin sa mundo'y maikli, di natin dapat sayangin. Bawat araw sa ating buhay, ipaglingkod ng lubusan sa ating Diyos na siyang lumalang at sa ating kapwang nangangailangan.
ating buhay, ipaglingkod ng lubusan sa ating Diyos na siyang lumalang at sa ating kapwang nangangailangan, at sa ating kapwang nangangailangan, at sa ating kapwang nangangailangan. Bawat tao dito sa mundo may iba't ibang mga pagsubok. Marami ang pinagtagal Sa landas ng kaligtasan, si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan, ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus umakamtan. ang nais ng bawat puso ay makaya ang mga pagsubok. Ito hindi natin magawa kung si Jesus ay wala. Si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan, ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus
My dear, make yourself at home. Mapapalaban ka sa spiciest ever Lucky Me Pancit Canton Extra Hot Chili. Spiciest ever! Mas pinasarap nga. Sarapines! O ikaw, wala ka ba? Ready na lang, ngayon pa rin. Husgan ka pa, ang pagkaroon, nagaginhawa pa. Ang Diyos kanunay, siya ka naturang mabuhay. Isang may pasulay, iyakin ang isang Samay, ibalas mo sa kaayo, sabihin mo ang pag-alaga o pagtuman sa iyang kasuguan. Ang Diyos kanunay, siya na naturang mabuhay. Isang may pagsulay, iyakin ang isang Ika lang, panginawa, ang tangan, pinangganyan, kay siya, kayo na kanunay, namugiyan. Ang Diyos kanunay, siya ka naturang mabuhay. Isang may pasulay, iyakin ang isang may pinagdadaan niya. Si Jesus ang ipangalan, marunong
Okay, maayong buntag no sa tanan kutob sa naminaw karon og lantaw sa atong live broadcast. So atong ginapangumusta ang tanan to mga listeners diya sa Negros, Oriental ug Occidental Negros. So good morning yung tanan. Welcome nga mahigala nining sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Mahinguman sa atong tanan nga mga viewers diri sa Masbate, no? Welcome ang tanan taga Masbate nga nagtan-aw karon sa atong live broadcast through Facebook. So welcome ang tanan. Atong mga pinalangga nga mga kahigalan o makaisunan diha sa Biliran Province. So good morning sa tanang taga Biliran. Uban diha nagamit og mga sound system. So atong gina-welcome tanan diha nga naminaw karon og ang naglantaw sa FB mga higala. So welcome kamo sa atong programa. So pwede na makapadangat og mga mensahe diri sa ato sa atong number ni Brother John o sa ato nga comment section sa Facebook mga higala. Okay, atong mga pinalangga nga mga kahigalan o mga kaigsunan diha sa probinsya sa Leyte. Good morning sa tanang taga Leyte diha sa Olmo, diha sa Merida, diha sa Baybay City. Good morning sa diha sa Palumpon, Matag-og Leyte, diha sa Isabel Leyte. Bisan pa man sa San Isidro sa Kalubian Leyte. Atong mga listeners sa diha sa Tabango Leyte o sa Bilyaba. Kamong tanan diha, welcome ug among gipasalamatan atong mga kaigalaan diha, mga kaigsunan nga nagagamit og mga sound system aron sa tuyog tumong ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga palibot. So good morning ninyong tanan. Ato sa mga pinalangga nga tigpaminaw diri sa Isla sa Camotes, tanan diha naminaw. Ug ato sang pasalamatan si Brother Tato Sotelo sa iyang sound system na iyang gigamit alang sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kanya dirisad sa Islas Bantayan atong gipangumusta no tanang taga Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. So thank you sa inyong kanunayng pagpaminaw, pagpakig-uban sa ato nga tulumanon. Kanya atong pasalamatan dahil atong mga kahigalaan sa Bantayan nga nagagamit og mga sound system. Las Brother William Tadlas, good morning. Kanya sila si Brother Cotijo Sab diha sa Tikad o si Brother Lucernas dito sa Lipayran. Salamat kaayog diri sa Santa Fe. Napon si Brother Jeremiah Humula. So may buntag na Brother Jeremiah, mga silingan diha nimong naminaw sa lanog sa sound system. Brother Lot Villabelli. Kanya tanan na ito makahigalaan diha sa isla sa Hilantagaan, diha sa isla sa Kinatarkan, kanya mga tigpaminaw sa dato sa isla sa Bitngel, sa Malapascua Island, kanya Pescanasa. Kamong tanan, ginawelcome mo namo karabuntaga sa ato na tulumanon sa kini ang maayong balita. Tanan sa nato mga tigpaminaw dinhi sa mainland Cebu. Lanog-lanog man taas-taas yung nabutan atong broadcast. Labi na sa mga kabukiran diya sa Balanban, diya sa Tuburan, diya sa Tabuilan. Kutob Diyos naminaw atong gina-welcome. Good morning sa tanan nga taga-Tabuilan nga nagsunod sa atong programa karon. Ani atong gipangumusta karong buntaga si Brother Maning Masbangkod. Convert po na sa atong programa sa radio. Sila si Brother Pipi Osabia diha sa Sabah. O niya, kumusta sa tanan taga Katmon, labinan ng Brother Mario Alquizar. Good morning, no? Sa tanan taga Katmon, o diyas mga kabukirang barangay sa Katmon, diin naglanog-lanog kini ato nga programa mga kaigalaan. O niya, atong gipangumusta ang tanang taga Agsuao, Katmon, o tanang taga Bungyas, labinan diyas mga Komendador family. O niya, tanan diyang namina, welcome, o mga kaigalaan nato diya sa Sugod, o labi na diya sa makabukirang barangay sa Sugod, di naglanog kini atong programa, kinasing-kasing mo na mo higala nga gipanimbaya karong buntaga o gina-welcome sa ato nga tulumanon kini ang mayang balita. Good morning sa tanang taga Bourbon. Good morning niyo mga kaigalaan nato diya sa Bourbon. Atong gina-welcome ang tanan nato mga kaigisuunan. Diya sa poblasyon Bourbon, diya sa Lao, niya kumusta sad ang tanan taga Bundo, Bourbon,
ato mga tigpaminaw sab diri sa San Jose, Bourbon. Good morning no diha nila ni Brother Amay Pitugo. Aniya ngadto sa nila ni Brother Rodrigo Villamor. Atong pasalamatan dahil siyang sound system sa nga gigamit kanunay diha no. Thank you kay Brother Rodrigo, Brother Rolando Villamor, tanan diha nga naminaw sa diha sa San Jose, Bourbon. Welcome sa atong programa. Aniya atong mga suki nga tigpaminawan diha sa Tabugon sab. Mayong buntag sa tanan nga taga Tabugon og tanan dihang mga kaigsunan og mga kahigalaan nga kanunay nga naminaw og nagsunod sa atong programa. Ito ang aming dating gawin. Anya, good morning sa diay nila ni Brother John Lobitania. So, may buntag Brother John og nining kabuntagon sad atong welcome ang ato nga mga kahigalaan nga naminaw no diha sa Sambag Bourbon, Sambag Tabugon, Lanster Remedios Monteliano, mga pamilyas mga andosad diya sa Kumbado Tabugon, mayong buntag tanan dihang naminaw. O niya atong mga tigpaminaw sa diri sa Managasi Tabugon, labi na dihas mga Ilarkusag, mga Rumagos family. O niya ngadto sad sa mga pamilya sa mga Saladaga, o niya mga Nano family, tanan diha nga naminaw. O niya ngadto sa kang Sister Soliano, Erenia Soliano, maayong buntag sa tanan ninyo diha no sa diha sa San Jose, Bourbon. Welcome Tabugon, welcome kamuntanan. Good morning sa mga Jordan Sad family diha sa Lamak. Tanan nato mga tigpaminaw diha karon sa Ilihan o diha sa Kadwawan. Diha sa Kadwawan kay nagtubag-tubag na diha mga sound system. Pasalamatan nato si Brother Bean Estor sa iyang sound system o mga silingan niya dihang naminaw sa lanog sa iyang trumpa. O niya dirisad sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan. Nasa diha trumpa nga naglanog-lanog. O niya ato sa pasalamatan sa Sister Marites Paraiso oban sa iyang pinalangga nga bana nga mao siya nag-operate sa sound system. May buntag sa tanan taga Kadwawan, o niya tanan nga taga Libho sad nga naminaw karon. Naglanog po ni atong programa sa Libho tungod kay naasad ang kang Sister Linda Kamay nga sound system. O niya naasay bag-o nga giamontar nga sound system karon kang Brother Nelson Bersero no diha sa Libho. Duha gid na ka mga trumpa ang ginagamit no. May buntag Brother Nelson og masilingan diha nga naminaw sa ato nga programa. O ni ato mga silingan sa Dios mabuli. Tagan sa tag mga silingan sa mabuli nga nagsunod po sa atong programa. Good morning no nila ni Chari de la Cruz of Nogas uban siyang family. Lang Sister Mercy Somalinog, kauban ni Dong Sincere dia, may buntag. Nambad Tutron, sa mga anila ni Brad Felipe Gutierrez, kauban ni Sister Rosemary, nila ni Dong Eric Sinoy, may buntag, mga maglasang pamilya diha. Nila ni Sister Emilia Abayon, kutob na lang sa naminaw diha tanan kaninyo, atong gina-welcome sa ato nga programa. Dirisad sa kanagahan mga higala, atong gipasalamatan ang sound system nila ni Brother Bernie Katakis, nila ni Brother Christian Vistar o kang Brother Aniceto Perselias. Mga lanog na, nagamit ng mga trumpa, mga higala para nga mga naikanay ang atong programa bisan pangadto sa mga kabukiran. O niya, good morning sad sa mga tigpaminaw nato diya sa Kinawahan. O niya, tigpaminaw nato diya sa diha sa Luyong Baybay, bisan paman diri sa Lambusan. Good morning ni Brother Christian Lumihok oban sa iyang family. Good morning sa mga Frasco family nga always nagasunod. O niya ngadto sa mga Bilieta family, mga Buyusi family, Magdadaro family, mga Hapitan family diya, uban pa diya natong mga kaigsunan o makhigalaan nga nagsunod.
Nya good morning sa tanang taga-Tambungon sab nga nagsunod sa ato nga programa. O ni ato siyang gipahinumduman ang tanang taga-Tambungon nga kon pananglit mga higala gusto tang mangita og mga pisa sa motor gipadul-an na gyud ta diha. Kilid gyud sa highway inyong makita diha ang Advent Motor Parts nga abli na gikan sa adlong Domingo kutob sa adlong Bernes gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Rene Sigarino. Good morning sab sa tanang taga-Anapug nga nagpaminawan. Good morning ni Bo Nolan dia. Bo, may buntag nimo oban siyang family murag di rabate ko kaana ron ka may importante sad ko nga alakaw nining adlaw. O niya mga tigpaminaw sad nato dinhi sa Bangkasan. Labi na nila ni Brother George Luna and family. Tanan nga taga Bangkasan, tanan nga taga Kamansilis, ato mga tigpaminaw sa Dias Manyo, sa mga Peritos family, mayong buntag, o niya tanan diya nga naminaw sa Manyo, bisan pa man diya sa barangay sa Look. Good morning yung tanan. Mga tigpaminaw na to diya sa Proper George sa San Remigio, labi na sa mga Samson family, mga Monteroyo family, atong gina-welcome. Mga Larga family, mga Likigan, mga Kabatanya, mga Lion family diya sa Argawanon, o niya mga tigpaminaw na to diya sa Patag, San Remigio. Atong gina-welcome diyang mga Anciano family, ngadto sa mga Muraka, o uban pa nato diya mga pinalangga nga makaigsunan o makaigalaan. Welcome sa ato nga programa. Anya, atong mga tigpaminaw sa mga higala dito karon sa Daan Bantayan, no? Good morning sa tanang tagamaya. Labi na diya sa mga dihito family o uban pa diya natong mga listeners sa ato nga programa, nga nag-follow sa atong program. Ni ato sang ipangumusta di atong partner si Brother Isao Dihito. Siguro ron nagtan-aw ron sa ato nga programa. Anya, good morning sa mga Punay family. O niya ngadto sa mga Miralias family diha sa Lanao. Niya pasalamatan nato sa Brother John Punay diha sa Talisay sa iyang sound system nga gigamit. Tanan natong mga kaigsunan sa Daan Bantayan, atong mga friends diha nga always nagasunod, atong mga pads diha mga mads, atong gina-welcome ang tanan. Good morning din ni Brother Doming Bunokan ug iyang family. O niya atong gina-welcome sad ang tanan nga taga Midilian nga always nagasunod. Good morning din silang lungsod Midilian. Always ginang naminaw sila si Brother Edwin Golimas or Magolimas family. Ngadtos mga De La Cruz family. Tanan diyang naminaw sa Dang Lungsod atong gina-welcome. Aniya mga tigpaminaw nato usab diha sa lungsod gayod. Labi na diha sa mga Langido family, mga 5 family. Aniya may sambuntag ni Municipal Councilor Raymond Olivar oban sa iyang asawa si attorney. Aniya ato sang pangustahon si Brother Alex Canyadas, Brother Felipe Solera, tanan nga taga Midilian, bisan pa man diri sa 108 Midilian. Atong pasalamatan si Brother Terbo Pobadora sa iya pod nga trompa nga naglanog-lanog kanunay sa atong programa diha sa 108. Makaigsunan diyo, makigilaan. Welcome mga tigpaminaw na to diya sa Dayhagon, atong gina-welcome sad, o dinhi sa Bogos City mga higala. Diha sa Binabag, na atong mga tigpaminaw diya, mga Bersero family, o niya ngadtos mga Ulingay family, mga Gabiani family. O niya, good morning sa di Brother Lino. O niya, namatay na ba di ay si Sister Perla Tuas Manila, no? Pasubo Brother Lino sa kamatayon sa Pinangga nga Tuas Manila. O niya, mga tigpaminaw to diya sa Anunang Sol, sa Norte, diya sa La Paz, o bisan pa man diri sa Kabangkalan. Atong gipangumusta diha ang mga Lipawpaw family. O niya, ato sang gipasalamatan si retired Scout Ranger Isagani Aratzia sa iya kanunayng pagpalanog sa atong programa. Dinhi sa radio, no? Nagagamit siya o mga sound system, mga silingan ng naminaw, ato nga gina-welcome ang tanan. Good morning sa mga Bisabilia family diya sa Baas, tanan nga taga Baas, tanan nga taga Barangay Dakit, atong gina-welcome labi na diya sa mga Derder family.
O niya mga suki natong naminaw sa diha sa Guadalupe atong gina-welcome no. Labi na diha mga Baldusa, mga Munyas, mga Humawas family. Niya good morning sa ni Brother Edsel, nila ni Ma'am Ibing, uban siyang mga kabataan, nila ni Ma'am Joy, nila ni Pastor Merjon Kabagi. So welcome ang tanan diha ang atong mga suki nga nagpaminawan. Maingumon sa tanan natong mga church members diha sa Tagasa atong gina-welcome sa atong programa. Atong tanan makigalaan diha nagsunod og gaminaw. Ano mga may buntag po sa tanan makigalaan diha sa Libertad. Ano bisan pa man diri sa Syukon diha sa Upper na Ilon. Labi na diha sa mga Lipon family, no? Lang pamilya ni Brother Nelson, pamilya ni Brother Libby Lipon, pamilya ni Anhing Jerry Lipon. Maayong buntag ng tanan diha sa Upper na Ilon. Good morning po ngadto sa mga tigpaminaw na to diha sa Panabilan, labi na diha sa mga Nailon family atong gina-welcome. Welcome po sa mga pamilya sa mga Balombaw, mga Uliamot family, o sa pamilya ni Sir Arthur diha, uban siyang Pinalangga, mga Uliamot family. Good morning sad sa mga Hilig family, ngadtos mga pamilyas mga Mulihon atong gina-welcome. Berdida ngadtos mga Canales family, o sa tanan na lang kayo diha sa Tambungon atong mga suki Pinalangga atong makaigsuunan nga nagpaminaw diha sa Tulumanon. Nya good morning sa tanang taga-Gairan, no? May buntag sa taga-Gairan nga kanunay nagasunod. Nya good morning ni Engineer Ernie Catayas uban siyang family. Nya good morning sa ni Tia Wing Catayas diha sa New Public Market nga maglanog-lanog yun na diya ang iyang radio. O niya, ato siyang gipahinumduman ang tanang taga-Norte, kutob sa dinis sa Northern Cebu. Nga kung aduna tayo problema, mga higala sa atong pananaw, kay hanap-hanap na, kay magkataas ang atong edad, magka-problema punta sa atong pananaw, kay magkahanap-hanap. So, nanay solusyon karon. Pangitaalang ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic, nahimutan ka na katong karaan nga land bank at bang ni ana, nagbuntaog na ang Icons Optical Clinic. Aniya, at the same time, naapod sila branch dito sa San Remigio. Kilid po sa highway at bang sa friends, makita ni mo diyang Icons Optical Clinic. Aniya, sila pod ang nagdumala karon sa clinic sa iyang mama. Katong karaan yung clinic diya sa Bogo City, ang Viraki Lubetania Optical Clinic. O niya, abli na sila higala gikan sa adlaw nga Domingo kutob sa adlaw Bernes alas 9 sa buntag kutob alas 5:30 sa hapon. Niya accurate na ilang pag-check sa atong mata tungod kay computerized na mahigala ang ilang pag-check up. So, doon ninyo, gipanagiya ka na ni Doktora o Dr. Konkon Labitania. So, mga tigpaminaw sad nato, dinis dool yun, no? Mga Makipig family, mga Familiara family, atong gina-welcome. Nyades dakit po di ay naapod si Sister Andrino. Oban siyang Pinalangga, iyang bana, iyang anak. So, atong gina-welcome sa atong programa. Good morning sad sa mga nang nila na Brother Andy Nobalde ay diri sa Kayang. O niya, pahasubok pod among itunol adto sa mga Lipon family, mga pamilya sa mga Olivar sa kamatayon ni Brother Nestor Olivar nga haya niya naa sa St. Peter ning siyudad sa Bugo. Okay, kung naamoy mga messages mga higala, ipadala diri kay atong basahon. Sabi pa ko mubasa na niya sa screen na itong mga mensahe. Itunol ko kamo kang Brother John Dehito. Brother John? Okay, salamat Brother Libby. Well, mga higala, welcome ni Buntaga, unang kabuntagon sa mga adlaw sa semana. Happy Sunday morning. Salamat sa inyong pagpakiguban kanunay dinhi sa atong programa. Mo sa kutob sa giabot ug tanang naminaw sa atong programa, welcome kaninyo tanan ug maayong buntag. Dalaygon ang Dios nga siya nagapakamayo gihapon sa kanato sa mata og usa, no? Okay, Brother Libby.
Okay, moadton ta higala ato ning pangbasahon tagdon tani ang mga kahigalaan nato nga nagpadalag mga messages. Niya si Sister Ginalyn Lumundad. Good morning sa tanan. God bless you all. God bless also Sister Ginalyn. Niya pod si Brother Roland Neriginon. Maayong buntag. Okay, maayong buntag Brad Libby o Brad John. Sa inyong programa kini ang Maayong Balita. Welcome sa inyong tulumanon sa Sunday morning og ilabi na diri sa Quezon City og labaw sa tanan diha sa Cebu og Mindanao og sa tanang kaigsuonan nga naminaw. God bless ang Ginoo magauban kaninyo. Salamat kaayo nya may sambuntag nimo Brother Roland Ginon diha sa Quezon City. Okay ni apod si Sister Chari de la Cruz Nogas. Mayong buntag ang Kolibi o Bro John. Naminaw kami diri sa inyong programa Angkol. Thank you kaayo Sister Chari, Brother Dodo dia og uban sa inyong family. Thank you sa inyong pagsunod, pagpaminaw sa ato nga programa. Okay ni apod si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong buntag Kuya Libby og sa tanang listeners and viewers. Salamat sa pagbasa. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. So God bless also Sister Hani. Niya pod si ato pong nakita din si Brother Rufino Moreno. Salamat sa imong paghigugma sa ato nga tulumanon o pagpray sa atong tulumanon. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. So thank you kaayo sa pagsunod nimo kanunay sa ato nga programa sa kini ang Maayong Balita. Okay. Ato sa ning basahon mga higala ang ni ay message nga sa atong pikas nga cellphone ato tanaw niya si Brother Duming Bunukan. Good morning ninyo tanan diha sa station Brad Lib og Brad John og sa tanan nga nagsunod niining programaha. God bless. Salamat. Salamat po Brother Duming. Ang Dios sab magapanalangin kanimo og sa imong panimalay. Okay din sa tong pikas nga cellphone, ni ay mga nag-heart, ni apoy mga nag-love sa tong programa, ni as Brother Cesar Elgira, ni si Sister Elpidia Coro, Brother Ronilo Itang, ni apod si Doktora Roda Likigan, o ni apod si Chari de la Cruz Nogas. Nakita ni sa atong pikas nga cellphone. Niya ato sang tan-awon dinhi sa pikas nga screen no sa atong tan-awon mga higala alang sa mga kahigalaan nato nga nag-like o niya ang uban nag-heart sa ato nga program. Ato ning pangtagdon atong pangbasahon ang atong mga pinalangga nga mga kahigalaan o mga kaigsuonan no. Okay. Arita sa mga nag-like ni si Brother Ronilo Itang, Lovely Deheto, niya po si Brother Abner Joalio, niya si Romel Tumakay sa Santa Rosa ni. Niya po si Sister Nuna Hani Monterde Punay, niya po si Edgy Escalikas, Marilo Villarosa Bragat, niya po si Chari de la Cruz Nogas, Roland Neri Ginon, niya po si Jo Bayo Ingano, niya sab si Jezreel Mas Aranyo. Mao ni atong mga nakita as of this time mga higala dinhi sa ato nga programa. So alang sa atong mga higalaan atong gina-welcome o niya naamoy mga messages mahimo nga mosen gihapon mo kay atong basahon unya or karong taud-taud ang inyong mga mensahe aron mapadangat ngadto sa inyong mga silingan. So thank you kaayo. So madto ta sa unahan ba John asir kay mga pangumustahon sab.
Okay, dagang salamat Brother Lebe. Kumusta sa tanan nato magigsunan diha sa Iglesias Nazareth diha sa Paypay and his bituon Kabangkalan Lanao Maya Cortihan o sa Antipolo sa Midilien, no? Kumusta sa tanan mga kaigsunan niya dinha sa Villabal Leyte? Kumusta sa mga Insinso family o gunya sa tanan magigsunan ni Brother Rico Iting. Brother Rico, thank you so much ha sa imuhang pag-anha nako nga imo kong gipadad-an og pliti, gipadad-an pagid ko nimo para pangkaon. So Brother Rico Iting, no, salamat kayo unya sa ato sad nga pasalamatan ang atong makigsuna diha sa Linao sa San Isidro Leyte, sa mga Kalusor family, mga Lumapak family. Maayong buntag sa inyo ang tanan dinha, no? Unya ato sad pasalamatan di ay ang Silas Parinimi Hilig sa Golden Hills. Thank you pre sa last night sa pagserbisyo nato diha nga naghatag mo og panggasolina. Unya salamat sad sa Mrs. sa ni Brother Olivar. Salamat pud kayo. Unya sa tanan na lang ang mga kaigsunan nga nagsunod ning atong programa. Kumusta ang Lester Bilinhista ka pare George Luna, no? Maayong kuan sa inyo diha, maayong buntag. Kumusta ni pare Rini Sigarino uban siyang pamilya ug tanan na minaw sa Tambungon nila ni Ninong Vilio. Ninong Vilio, salamat tong pagserbisyo nato sa patay nga imo kong taga ag panggasolina ug ni pare Rime, no? Mauragid na ang amo nga ang kalipay nga mosabot mo sa among sitwasyon, no? Kay tungod lagi wala man gud tay traveling allowance good unya sa ingon ni ana ato man na gyud nga katungdanan pod. Salamat sa inyong pagsabot sa amo nga sitwasyon. Dis Lambusan, kumusta ni Mami Luida Prasco ni Daddy Matoy Prasco? Maayong buntag sa inyo ha dinha, no? Unya sa tanan na lang gyud, dili man namo maisa-isa. Kumusta sa mga Bunukan family, nila ni Ninong Doming Bunukan, ni Ninang Purit, nila ni Ma'am Daisy Bunukan, ni Ma'am Ethel, ng Dong Dominic, maayong buntag sa inyo ha dinha. O sa tanan na lang nagsunod gyud ni ining ato nga programa. Ato sad pasalamatan di ay sila si Pastor Hill Iduluvirio, si Ma'am Nars, no? Kumusta mo tanan diha? Kumusta po ni Judge Glenn Humawas uban siyang pamilya? Unya kumusta ni pare Junel Hilig? Unya kumusta ni Ma'am kanina ang Rohama Plipo, no? Sa dihas na Ilon na kung igagaw din ha umapagmangkon nila ni Abring dito. Maayong buntag sa inyo ni paridong paridong Nilson Hilig og ni Parinimi Hilig naman Lipon Parinimi Hilig. Maayong buntag sa inyo ha diha nga tanan, no? Unya ato sad di ay dinhis atong programa sa kahanginan. Ato sad pasalamatan ang mga barangay official sa Barangay Maya, no? Na ubos sa liderato karon ni Kapitan Rideliza Abukay. Kap, maayong buntag uban sa imong mga konsehal diha ug mga tanods. Among pasalamatan gyud ang kanana ang mga street light nga inyong gibutang diha sa gianan ni abot pag gyud dito sa sulod diha sa Sitio Dawis. Unya salamat pod sa inyo Kap sa inyong pagsanong nga inyo gyud giayo gyud ang kuan diha sa drainage. Wala nay masabod pa nga mga motor diha kay pipila ka akong igagaw gyud, no? Kanini ang awno dili igagaw pag umangkon na disgrasya gyud hin taon niya bag-o ra batong nanganak kagahapon nagpa-x-ray tungod kay may gibatyag siya sa kilid kay lagi ang center stand sabod sa kanana ang gibutang
kanang stopper diha sa drainage muna nga nalamba in town niya. Salamat nga sa hangyo doon na mo'y quick nga gid nga action nga inyo gid gitarong dayon niya. Safety na ang mga gid ha. Thank you so much Kapitan Ridiliza Bukay sa inyong maayo nga serbisyo diha sa Barangay Maya, no? Unya tusad pasalamatan ang ato nga mga sa tinud-anay lang gyud from the bottom of my heart. Daghang salamat kayo sa mga nindot nga imahen sa mga PNP personnel nga mag-checkpoint dinhi sa karsada sa lungsod sa Daan Bantayan. Sir, ay salute, no? Salamat yun kayo sa lungsod sa Medellin. Salamat yun kayo, sir. Maka-agi magyud mi permis inyo kay kada magyud adlaw gabi nagdagandagan mi ug asa mong dapita mag-checkpoint. Magian gyud mo nako, no? Lani sa San Remigio, no? Dinhis Bugo. Kung duha ka kamot mo saludo gid sa inyohang kanang gitawag ba og friendly road kaayo, no? Niya salamat sa mga inyong mga pahimangno, mga pagmaymay sa uban nga angay pahimangnuan ug angay nga maymayan. Unya, thank you so much. Niadtong miaging gabi nag-checkpoint ang mga pulis dinis Dayagon. Kuan kananaang sa kuanto sa Medellin, no? Usakos na para, daghan gipang para, pero walay gipara ninyo nga medyo na offense, no? Salamat yun kayo sa inyo mga sir. Nining lungsod sa Daan Bantayan, Medellin, San Remigio o dinhi sa siyudad sa Bugo. So very satisfied ko nga nag-observe sa inyo kay matag sakyanan nga inyo nga parahon maniid ramang gyud ko mag-observe ra ko niya. Thank you kayo sa inyo kanang friendship o relationship nga gipakita sa mga commuters o sa uban pa mga riders. Thank you so much mga sirs. Congratulations sa inyo ha. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So niya po si Brother Meliods Silasol. Good morning kapaglaom, watching from Campurog, Villaba, Leyte. Request kog song Brad, Never Give Up, Jesus is Coming. Thanks. Okay, karon taud-taud ato nang i-play on niya, Brother Meliods, no? Okay, dili ta magdugay, higala mo adto ta sa pagtubag sa pangutana. Ang pangutana nga atong tubagon mao ni akong basahon na ako'y nakita sa FB, Facebook. Nagwali mga CFD. Ingon sila, insakto kuno mo nga moingon nga dili makaluwas ang relihiyon. Okay kuno, tinuod, basta tinukod og tao, di makaluwas. Ang Roman Catholic Church kuno makaluwas kay tinukod ni Kristo. Siya may nagtukod, siya po'y manuluwas. Unsay inyong ikasulti gikan ni Carl Inji. Salamat. Okay, mo na pangutana higala nga atong tagaag pagtagad karong buntaga nga gipadangat dinhi gikan kang Carl. Ingon siya dinhi nga na ako'y nakita sa FB, sa Facebook, nagwali ang mga Catholic Faith Defender. Nag-ingon sila, insakto kuno mo nga moingon nga di makaluwas ang religion. Okay kuno, tinuod, basta tinukod og tao, dili makaluwas. Ang Roman Catholic Church kuno makaluwas kay tinukod ni Kristo. Siya may nagtukod, siya po'y manluluwas. Unsay inyong ikasulti gikan ni Carls Inje. Salamat kayo. O kung naamoy mga ikatampo diya higala nga mga tubag, pabuto na mo diri aron ato nang mabasa inyong mga tampo. O niya kung naamoy mga reactions, ato sang dawaton diri, pwede sa among mga number ni Brad John, pwede diri sa atong comment section sa Facebook mahigala. So unang mutubag ani si Brother John o niya akong tapuson mahigala. Okay, daghang kaayong salamat Brother Libby, no, ni Carl Inji, no?
Sa tinuod lang, Brother Carl, mahitungod ni anang mga puntuhan nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church, dugay og taas na kaayo ng panahon ang pagpahimulos sa simbahang Katoliko sa pagpangangkon nga sila mao ang gitukod ni Kristo. Pero kung imong tan-aw dinhi sa Biblia, masabot nimo nga layo ra gyud kaayo sa iglesia nga gitukod ni Kristo kanang inyong giingon nga ang Roman Catholic Church si Kristo ang nagtukod. Unang-una, si Kristo Sabbath keeper, samtang ang Roman Catholic Church is Sunday keeper. And how come nga si Kristo inyong angkunon nga maoy nagtukod ni anang inyo nga iglesia nga Sunday keeper mamo? Unya si Kristo Sabbath keeper. Huna-huna agod sumala sa mabasa nimo sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 sa The Living Bible nga nabatasan ug nakinaiyag yun ni Kristo nga sa matag adlaw nga Sabado tuwa siya sa sinagoga. Sabado ang magtutukod sa iglesia, unya mo angkon mo nga kamo mo'y gitukod ni Kristo, unya ang inyo Domingo layo ra gyud kaayo na sa tinuod. Unya si Kristo nagsunod, nagtuman sa kasuguan, samtang ang simbahang Roman Catholic Church wala nagsunod o nagtuman sa kasuguan sa Dios, kay ang ilang gisunod ang kasuguan sa ilang simbahan. Tandaan nato na, una, kung imong basahon si Kristo man ang nagtukod, sakto na. Pero ug moingon mo nga kamo mo'y gitukod, layo oras tinuod niya ang magtutukod o. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ug 18, analyze kuno ninyo be, aron mo nga makahibaw nga kutob ra gyud mo sa pag-angkon-angkon nga si Kristo mo'y nagtukod sa inyo. Unang-una ang inyong mga pamatuod nga gitukod ang simbahang Katoliko ni Kristo sa 33 AD. Tandaan ninyo na. Karon ang record sa kasaysayan nga si Kristo mikaya balik sa langit sa tuig 31. Karon kinsa mang Kristoha ang nagtukod ni anang Roman Catholic Church sa tuig 33 AD nga nianang mga panahon na ning kayab naman si Kristo balik sa langit. Buot ba ninyong ipasabot nga si Kristo mibalik sa tuig 33 AD aron tukuron kanang inyong iglesia nga giingon niyo si Kristo nagtukod? Well, arita, si Kristo nga nagtukod o magtutukod. Kung imong basahon ang Mateo 5:17-18 ingon si Kristo ay, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Tanaw si Kristo naguunsa siya nagtuman sa kasuguan. Wa niya bungkaga ang kasuguan. Karon kung kining bahina ang hisgutan sa kasuguan, asa man diha sa napulo kasugo sa Dios nga inyong gituman. Wa, pulos na inyong gisupak. O ngano man. Sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nagingon, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan nahimong apan naglapas o sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Timan niha diha sa napulo kasugo usa lang ang gilapas gisupak, nagmalinapason kana sa tanan. Prueba nga diha sa napulo kasugo unsa gyud inyong giuna og supak kanang adlawng igpapahulay, Sabado giilisa ninyog Domingo. Unya ang naglapas o sa kabahin naglapas naman sa tanan. Ang pangutana karon, ang iglesia nga gitukod ni Kristo magsusupak ba diay sa kasuguan sa Dios? Dili na mahitabo. Unya diha sa napulo kasugo, Exodo kapitulo 20 versikulo
At kanini ang kapitulo 20 bersikulo 2, 3 ngadto sa 5 nag-ingon, alang kanimo dili ka magbaton og lain nga mga dios atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og larawan og linilok, ug dili nimo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Karon inyo bagod ding gisunod, gituman bagod ninyo ni wa. Ang naglapas sa usa ka bahin, naglapas na sa tanan. Ayaw ipamukha sa tibuok kalibutan nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, matud pa niyo Roman Catholic Church, iglesia nga masinupakon diha sa kasuguan sa Dios. Muna nga kung moangkon mo nga si Kristo ang nagtukod sa inyo, layo ragid kaayo na. Karon niya ang nagtukod sa iglesia nga mao si Kristo. Nagingon siya sa Mateo 5:18. Matud pa niya, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasahiluan bisan usa ka kudlit o sa katulpok ani hangtod nga ang tanan matuman. Sa kasuguan walay pagasahiluan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Karon ang inyo ang tanan may inyong gisupak, dili man ang tanan inyong gituman. Nganuman ang naglapas sa usa, naglapas naman sa tanan. Ang tanan inyong gisupak sa mga larawan ug linilok, diha na mong daan, igo na mga daan. Sa adlawng igpapahulay sa ikapat nga sugos na po kasugo, igo na mga daan. So dili mahitabo gyud nga ang Roman Catholic Church mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Mga pagpangangkon ra na, murabag inyo rang giulog-ulogan ang mga tao nga mga inosente nga wa kahibaw sa Biblia. Pero ang Kristo nga nagtukod og iglesia, Sabbath keeper, samtang kamo Sunday keeper. Unsaon man yan na pagtuo sa mga taong nahibaw sa Biblia nga kamoy gitukod ni Kristo. Unya, kasagaran sa inyong mga practices, kasagaran sa inyong gibarugan o gituhuan, kasupak yun na sa nahisulat din sa Biblia. Balikan ako, sa larawan palang daan, wala na. Sa adlaw palang igpapahulay, wala na. Unya, karon mahitungod sa pagkaon, kung inyong basahon. Naabagod na, gitudlo bagod na ninyo, tanawa o. Sa Ezekiel Kapitulo 44, versikulo 23, ug tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan, sa balaan ug sa dili balaan, ug sa mahugaw ug sa malinis. Ang iyas Ginoo magtudlo sa kalainan, sa mahugaw ug sa malinis, balaan ug dili balaan. Karon nagtudlo ba mo ana? Kaon man hinuon mo tanan. O dili gid mahitabo na nga kamo gid mo ay gitukod. Nganuman kung inyong tan-awon diha sa inyong simbahan, kanunay gid mo nga nakigbatok sa Ginoo. Kanunay mo. Unya karon kung inyong tan-awon kuno ni Aber dinis gihisgutan sa Biblia, basig mo ingon na pud mo nga nanghilabot mi. Igo rami diring nagpasabot kay kinigong mga puntuha gipangutana magud ni diri sa ato nga programa. Ug unya nahibaw mo sa baruganan sa atong programa, Bible-based ni siya. So kung ato ragod nga tan-awon dinhi sumala sa gihisgutan sa kinini ang kung tan-awon ba lang ninyo ba bisan pa manggani ang mga apostoles nahimo gyud nga inyo gyud nga inunta gipakita nga wa gid mo gihapon masubay sa mga apostolic principle ni sumala sa kananaang gihisgutan dinhi sa kananaang buhat 17-16 kung unsay gisulti dinhi atong basahon ragod ni ang gihisgutan dinhi sa dinhi sa kananaang the Word of God translation nagingon, samtang naghulat si Pablo kang Silas o kang Timoteo dito sa Atinas. Tanawa ha, kini sila mauni ang una nga mga mensahero nga magasaksi sa pulong sa Dios ngadtos mga katawhan. Unya, ang mga apostoles nagsabot sila nga kanang dapita anha ta dinha mag-abot. Og naguna si Apostol Pablo dito, atong balik kag basa ha, samtang naghulat si Pablo kang Silas o kang Timoteo
didto sa Atenas, nakita niya nga daghan kaayo ang ilang mga Dios-Dios didto. Nasubo gayud siya. O, ug kung imong basahon ang popular version, nagsulti nga nakita ni Pablo nga dito sa syudad sa Atenas napuno sa mga larawan ug ang espiritu diha sa sulod niya nahagit sa pagkasuko. So kung imong tan-awon sa mga pagtuo ug baruganan sa mga apostoles nga diha sila nagtuo ug nagbarog sa pulong ug kasuguan sa Dios, ang espiritu ni San Pablo nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga mao ang syudad na puno sa mga larawan. Karon, unsa man kining mga butanga o mga pulong nga kabugat o kahait ang gula sa baba ni Apostol Pablo. Kung atong basahon sa kananaang basahon sa Roma 1:22 ug 23 nagingon, sa ilang pagkamakinadmanon nahimo silang mga buang, kay ang Dios giilisa nilag mga larawan. Tanaw ha, nangahimong mga buang kay ang Dios giilisa nila og mga larawan. Karon niya, ang Dios giilisa nila og larawan. Unya si Kristo inyong gituhuan nga nagtukod og iglesia, unya nag-angkon pagyud mo nga kamo maoy gitukod nga iglesia ni Kristo. Unya kining Kristo nga inyong giingon nga maoy nagtukod sa iglesia, hinuon tinuod na nga si Kristo nagtukod sa iglesia. Pero huna-huna ako no, og nihaom ba mo dinha? Nga naman, tungod kay ang iglesia, ang nagtukod sa iglesia, inyo mang gisupak. Unya, wa rabagyod hinuon sad mo, maghuna-huna og unsa kay ang nagtukod sa iglesia, inyo mang pong giilisan, inyong gipulihan. Ato ragod ning basahon dinhi sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lingua Bisaya. Inyo maning doktrina gyud, og sa Tagalog pa walang labis at walang kulang. Tanawa atong basahon gud dinhi. Nag-ingo dinhi timani Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lingua Bisaya sa page 33. Ato ning basahon nag-ingo no. Unsay Santa Iglesia Katolika? Tanawa Santa Iglesia Katolika. Nag-ingo dinhi, ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Si Kristo inyong giila nga maoy nagtukod sa iglesia. Sakto mo kay nagtukod magid si Kristo. Pero ang nakaparat ninyo kay ang nagtukod sa iglesia inyong giilisan sa Santo Papa sa Roma. Unya, kung imong basahon ang Biblia, ang tanang tao nakasa, apil man ang Santo Papa kasa kay tao man na. Unya, ang walay sala, inyong giilisan sa makasasala. Unya, tanawa ragod. Kung imong basahon pagyud akong balikan dinhi. Unsay Santa Iglesia Katolika? Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Nakadungog kog sinod kanana ang pinulungan sa radyo dugay-dugay na kanang gitawag og banyaga. Pagkabanyaga naman ninyo nga ang Kristong nagtukod sa iglesia inyong giilisan og Santo Papa sa Roma. Karon kung inyong hunahunaon, kang kinsa man di na nga iglesia nga inyohang gipasakupan, dili na iya ni Kristo, iglesia na nga iya sa Santo Papa, nga maoy giila ninyong leader o pangulo. Unya sa Efeso 5:23 si Kristo ang ulo sa iglesia, pero kamo ang inyong ulo ang Santo Papa. Unya unsaon man na pagtuo nga kamo gyud. Unya kanang inyong simbahan hilabihan na puno man na sa mga tradisyon, mga doktrina nga gitawag og unbiblical. Unsa man ang unbiblical? Mga pagtulunan nga wala sa Biblia. Like for example,
kining purgatorio. Huna-hunaan ninyo nagnaa ba na sa Biblia? Wa. Unya, ang kadaghanan sa inyo, naaman ni Dinis Pangutana, CFD, kadaghanan sa inyo ha, magbasa-basa mog mga bersikulo, nga layo ra kaayo ang inyong pagsabot, kay i-divert dayon ninyo sa inyong pagtuo nga wa sa Biblia, ni ao. Sama pananglitan ha. Klaro na sa atong gibasa nga si Kristo nga nagtukod sa iglesia, nagsunod sa kasuguan, ug nagtudlo nga tumanon ang kasuguan. Samtang ang RCC nga giingon ninyo si Kristo ang nagtukod, nagsupak sa kasuguan, ug wa magtudlo sa kasuguan. So diha, bisag unsaon pagbaliktad ang Biblia, di gimo kapasar. O niya kaning inyong doktrina, ay guging na nga si Kristo nga magtutukod sa iglesia, nagtukod siya og pagtulunan nga wa na nahisulat sa Biblia. O niya sa page kananaang 31 32 dinhi sa Doktrina Kristiyana, Instruction de los Niños in Lingua Bisaya, unsay gisulti dinhi unsay purgatorio? Ang purgatorio mo'y usa ka dapit nga halapitan sa mga kalag nga mamaanga namatay sa grasya sa Dios, apan wala sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. Mauni mga pagtudlo sa RCC nga ang RCC inyong gipatuos mga tao, inyong giuto-uto ang mga tao nga si Kristo mo'y nagtukod. Niya karon dinhi unsa sunod atong kuana nga ang purgatorio mo isa ka lugar o dapit nga halipitanan sa mga kalag nga wa pagid sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. Unya kanang purgatorio na ade nas Biblia. Unya ipadayon nato og basa kuno be. Unsaon ta pagtabang sa mga kalag sa purgatorio? Makatabang kita sa mga kalag sa purgatorio tungod sa pag-ampo sa mga maayong buhat, sa mga indulhensya ug labi sa nagayod tungod sa mga Santa Misa. Wa magyud itudlo dinas Biblia unya nganong magbuhat-buhat mo inyong kaugaling doktrina unya ipatuo nyo si Kristo nagtukod. Kuno ang mga kalag nga tuas purgatorio matabangan, pinaagis mga indulhensya ug pagpamisa. Muna nga wagi kahumanan ang pagsigigbayad sa mga buhi anang mga patay lagi nga tuag purgatorio nga maluwas na. Way katapusan nga pagbayad. Unya, every now and then kung kanusa sila magpamisa, bayad. Ngani kung naay mamatay, di gina ikalubong des menteryo ug ang patay dili magbilin og kwarta sa simbahan. Unya sa simbahan palang daan, magbayad na unsa pagtuan na dito sa purgatorio, bayad nga way kahumanan. May man ang magbayad ning uban kay ini kahumagbayad wa na. Ang kana wa ginay kahumanan, sige lagbayad. Pero ang pangutana karon, mutuo ang tao nga normal og salabutan nga sigli ang si Kristo ang nagtukod ni ana nga iglesia? Dili na karon ni apao ato kuno ning basahon kuno. Ug unsay niya nasulod dinhi atong gibasa ang mga Dios ug unya ang adlang igpapahulay. Pero unsa pay mga butang nga niya dinhi atong makita ug atong mabasa nga wala na gyud magsubay sa kabubuton sa Ginoo. O tan-awa ra gud ato kuno ning basahon be. Pamatiin ninyo dinhi sa MBB sa Maing Balita Biblia ato ning basahon sumala sa Nahaunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10. Ug unya kining Nahaunang Korinto, this is the second book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo. So sa laktod pagkasulti gikan kang Kristo ngadto na sa iyang mga apostoles, nahimog gyud mong kabatok gyud. Mao na nga kamo mao ang pagsulundan nga pundok sa tanang mga masinupakon diha sa Ginoo. O pamatii ra gud ninyo ni ang gihisgutan dinhi sa kanana ang Nahaunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10. Ingon niini ang gisulti. Manang kami igo raming nagpasabot kay inyo ning pangutana, wa mis inyo nang daot, wa mi nang hilabot, nagpasabot ra gyud mi ni Sa Nahaunang Korinto 6:9 ug 10 nagingon, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Period na. Ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios.
Nan kay mga daotan man natural dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nan unsa may makita nimo sa kinabuhi o sa pundok nga daotan kay di man makasulod sa gingharian sa Dios. Ipadayon ako basa. Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga taong makihilawason, unsa maning makihilawason, ha? Kung sa English ni siya gitawag ni og fornication, asa manin nimo i-apply unsa may proper application ni ini nga word, ha? Imo ning magamit didto ni sa mga lalaki ug babae nga nag-ismiringhoy sila nga dili pa bana og asawa, unya dili bana og dili asawa. Muni gitawag mga makihilawason. Nagdaghan karong panahona ang mga tao nga labi nagnaa man sa gidpoy mga babae nga nagbaligya sa ilang lawas, manghuhit-kuhit na lang gud na. Manghagad-hagad na lang na, bisag 100 na lang. Ang uban bisag pangapi na lang. Sa tinuod lang, dili na ang ako pagmarites mo ginay mahitabo. Mo ning mga taong gautan, mga makihilawason. Unya unsa pa ang gisgutan dinhi nga matud pa dinhi o nagsimba sa mga Dios-Dios. Nan kining pagkaspuntuha asa man nimo matlantaw nga pundok nga naa man diha sa inyo. Nagsimba og mga Dios-Dios o mga mananapaw. Tan-awa kuno kung unsay mahitabo na ni. Unya o nakighilawa sa isig ka lalaki o isig ka babay. Mahitabo magyud na. Ngano man makita kana nga talan-aon sa mga uban dili man tanan kay kining mga bayot. Ang tinuod paggasulti nagiging normal na kanang mga bahina, accepted na sa komunidad ang mga bayot. Pero ang gikondem dinhi dili ang ilang pagkabayot, kundili ang ilang mga binuhatan, ang ilang gibuhat. Ngano man nagunay sa masig ka lalaki ug masig ka babay. Okay ra na nga bayot ka kay mao magginay na angkon pud nimo, pero ayaw lang pud himo nga makigrelasyon ka, makig-ismiringhoy ka na sa pareha pud nimong lalaki kay ang imong pagbati babae. Unya nagunay sa masig ka lalaki, masig ka babay, tumboy. Ang iya hagyod babae pero ang iyang pagbati lalaki, okay ra na nga tumboy ka kay mao magginay na angkon pud nimo sa imong pagkatao. Pero ayaw pud himo nga ikaw babae makig-ismiringhoy sa kag babay. Unya nagisulti benas Biblia nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa langit. Unya karon diin man nimo makita nga mga talan-aon naa sa akuan, naa sa mga nasimbahang Katoliko. Ngani daghan sa mga public figure mga public figure magpakasal adto sa ibang bansa. Unya kaslo na gyud gani sa inyong simbahan ang lalaki, babae. Karon ang pangutana mao, makatuo mo sa inyong gisigwar, makatuo ang tao ni ana nga kamo ang iglesia nga gitukod ni Kristo? Nakadungog ko sa akong ninong nga si kaning Bething Hilig, magkinumidyahay na gani mo takiki dayon siya katawa siya gabae. Nga naman angkon mo nga si Kristo mo nagtukod sa inyong iglesia pero kining gisgutan nga di makasulod sa gingharian sa langit pulos ni naa makita diha sa inyong iglesia. Ningon mga kawatan bi kuno sulay kuno ninyo og susi kuno bi sa mga muntinlupa og sa mga prisuhan inyong gipuno naglisod nagpahigdaan kay wa nay mga facilities wa nay area kay nagdaghan gid mo kay ang kasagaran kawat unya mga hakog o mga palahubog bitan-awa kuno ni asa man makita nga mga bahina. Di ba naa sa inyong simbahan nga moingon mo si Kristo mo'y nagtukod anang inyong iglesia? Sa unang mga panahon sa gamay-gamay pa ko ang kanunay na kong makita, dili gid kaayo pud talamak pero karon protein gid ka talamak nga moinom maghubog ang mga bana. Nag-irog a panahon mura na sad hinuon natakdan ang mga asawa. Bana ug asawa pariha na mga balbahutog nga mga dagko. Ug unya sa nag-irog pagyod nga panahon natakdan na sad ang mga anak. Lalaki babae mo na bisag dalaga perti nang manginom rong panahona.
mga palahubog, asa man ni makita aning mga buhata na asa inyong iglesia nga giingon din is Biblia nga mga dautan ug unya inyong gipatuo nga si Kristo mo'y nagtukod sa inyong iglesia. Matod pa ni Ninong Berting, wa gabae. Unya, nag-ingo din mga palahubog, tigbutang-butang o mga malapason sa balaod o tanawa. Unsa may inyong gilapas, adlaw igpapahulay, larawag linilok, unya pagkaon. Matod pa, mga malinapason sa balaod. Unya, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Oh, klaro ana, nga di makasulod sa gingharian sa Dios. Unya mo ingon mo si Kristo mo'y nagtukod sa inyong iglesia o karon. Adto ta ato kunong tan-aw ni ang inyohang mga pangulo. Kay balumog unsay mga pangulo, mga leader, ha? Kung atong basahon dinhi sumala sa gisgutan sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26, ato ning basahon nagisgutan dinhi kung unsay gihimo sa inyong mga leader, unya kamong mga membro maupod, gisupak sa mga pare ang akong balaod. Nagunsa ang mga pare, nagsupak sa balaod sa Dios. Ang Dios ani namulong, mo'y nagpamatuod ay kuging nang na makak ang Dios ani. Gisupak sa mga pare ang akong balaod o gipasipad-an ang akong mga balaang butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan og dili balaan, ang hinlo og ang dili hinlo, og wala nila panumbalinga ang akong mga adlawng igpapahulay sa ingon sa ingon nga paagi wala ako tahura sa katawhan. Ang inyong mga leader wa magtahod sa katawhan sa wa magtahod sa Ginoo. Tan-awa unya kung imong basahon sa popular version nagingon nga ang ilang mga mata gitaptapan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mga tinaptapan mo, unya mo ingon mo nga si Kristo mo ay nagtukod anang inyong iglesia. Matod pa Ninong Berting, wa gabae. Unya, karon magsakit man ang inyong dalunggan o buot nga maminaw mo kung amo ning tubagon nga nagsulti raman mis tinuod. Ang inyong paghunahuna pagtuo nga gidaot mo ay wala. Mao ni gibuhat sa inyong mga leader na naglapas sa balaod sa Dios. Unya ni ang inyong mga leader unsay ilang gihimo. Kini baya Biblia ni dili mahitabo na nga kung imong basahon ang Biblia giila ni nga pulong sa Dios. Sa Juan 17:17 ngayon balaan na sila pinagis kamatuoran. Ang imong pulong maong kamatuoran. Ang inyong gipamati karon pulong ni sa kamatuoran, balaan ni nga mga pulong kay pulong ni sa Dios. Pamati irago dinhi sa Malakias 2:8. Apan kamo nga mga pare mibiya sa kamatuoran. Period. Tanaw ha, ang inyong mga leader miunsa mibiya sa kamatuoran. Kinsa maning kamatuoran? Sa Juan 14:6, si Kristo mao ang kamatuoran. Sa atong gibasa kaganina sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños in Lingua Bisaya nga si Kristo giilisan Santo Papa sa Roma. Unya mo ning gisulti mibiya sa kamatuoran kay sa Juan 14:6 si Kristo ang kamatuoran. Mibiya sila kang Kristo kay giilisan nilag Santo Papa sa Roma. Ay wa gabae. Unya ningo dinhi matod pa dinhi apan kamo nga mga pare mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Duna untay kasunduan ang Dios tali sa mga pare pero giunsa nila ay biyaan nilang kamatuoran ug unya nagtukmod sila sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Karon inyong ipatuo nga si Kristo mo'y nagtukod ni anang iglesia ha. Mga kaigsuunan, hinumdumin ninyo nga karong buntaga, ilha og isipan ninyo nga na-bless mo sa pulong ay inyong gipamatian kay pulong ni sa Dios. Panahon na ni nga mamalandong mo, panahon na ning maghuna-huna mo kung asa mo mulugar. Panahon na ni nga maghuna-huna mo kung asa mo mudapig. Kay nga naman,
Magsige ra mog angkon-angkon nga si Kristong nagtukod sa inyo, pero layo ra gyud sa kamaturan, layo ra gyud sa tinuod. Og unya kun ato nga basahon dinhi sa Biblia baya ang sumala sa Pinadayag 21:8, ang ilang bahin maong paghiadtos linaw nga kalayo, muna nga gihisgutan sa Biblia ang mga laglag sa adlaw sa katapusan sama kadaghan sa bunbon sa dagat. Higala tuguti nga mamalandong ka karong buntaga, kay hapit na ang panahon. Gawa sa pagkahapit na sa panahon gyud, dili nato siguro ang atong kinabuhi og asa kat takutob. Unya naa paghihapon ta, nagpasakop ni anang pundok nga nag-angkon-angkon ra nga si Kristo mao'y nagtukod, si Kristo mao'y founder, unya di ay ang magtutukod mao si Satanas. Nganuman kay kining mga buhata nga atong gibasa dili man ni binuhatan ni Kristo og sa mga iya ni Kristo, binuhatan man ni siyawa. Unya karon tan-awa ra gud ninyo kun unsay makasabot magyud mo, kay kining Biblia sama man ni og salamin nga matagtan-aw ninyo sa samin, makita ninyo ang inyong dagway, makita ninyo ang inyong hitsura og unsa. Sa pagtan-aw ninyo, paglandi ninyo sa Biblia, makita nimo oy kung unsa nang punduka ang imong gipasakupan. Dili kay kutob ras angkon-angkon. Unya ang kadaghanan sa inyo makadungog na gani sa tinuod nga pulong sa Dios, makadungog sa kamatuoran, magpalingog-lingog lang, murag wa ra gyud. Pero kung imong tan-awon sad sa lain nga bahin, ang pulong sa Ginoo nagadala sad og ingnon na lang mga bihag. Kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pas espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa gitagbuan kayukan sa katuyan sa unahuna kasing-kasing tao. Herbihanon 4:12. Sa atong programa dili na ikalimod sa nagkalain-lain nga mga lugar ug dapit daghan ang nakapangalagad sa Ginoo, kay ilang gianalisar, ilang gipamalandong ang pulong sa Dios. Higala kuyugi sila nga namalandong sa pulong sa Dios, ug sila karon nga usab ug nga bag-o diha sa Ginoo, sila nangalagad sa Ginoo sa husto nga dalan sa pagpangalagad. Hibaw-i nga Brother Carl, imo maning pangutana, pero daghan kaayong mga tawo nga nakadungog ug naminaw sa tubag sa imong pangutana. Nya dalaygon ang Dios sa walay katapusan, ug unya huna-hunaa kining mga butanga. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natin-awan na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon ang ngay mensahe nga nahidugang dinhi gikan kang Brother Winifredo Sarsaliho sa Cavite ni. Good morning ninyo Brad John o Brad Libby. Good morning, Brad. O ingon man sa tanan nga nag-live o naminaw sa program, amping mo diha, and God bless from Cavite, Philippines. So, salamat kayo Brother Winifredo no, sa imong pagpakikuban o ginaot pa ang Dios, magapanalangin nimo, maghatag sab kanimo kahimsog ug maayong panglawas. Anya niya po si Brother Roland Nireginon, mayong buntag, kuminto lang Brad, Carl, si Kristo ba ang nagtukod sa CFD nga wala magtuman sa kasuguan ni Kristo? Wala mahimuot sa inyong binuhatan. Okay. Ato ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana nagingon dinhi nga nakita niya sa Facebook. Kay daghan mo uso man ang social media ron higala. Bisan ang mga Catholic Faith Defender, daghan kay silang mga programa po diya sa Facebook. Gawali po sila. Diya nagsugod atong resulta sa question and answer nila ni Gitgano og ni Pastor Bacalaris, no? Diha nagsugod nga medyo kunimong tanawon higala kansi mangyud si Father Gitgano.
tungod kay shot man gud siya sa adlaw Sabado. Shot gud siya sa adlaw Sabado, igpapahulay. So karon diha ng gawas aron maka depensa sila, sige sila sa mga social media, kunuhay aron ilang matubag ang mga isyu nga nasiyat ang ilang father ani adtong pangutanaha. Okay, karon usa ni sa mga nakita sa ato nga sender nga nakita niya dunay Catholic faith, mga Catholic faith defenders daw. Ingon din nga nag-ingon sila insakto kuno mo nga moingon nga di makaluwas ang relihiyon. Okay kuno tinuod, basta tinukod og tao di makaluwas. Ang Roman Catholic kuno makaluwas kay tinukod ni Kristo. Siya may nagtukod, siya po'y manuluwas. Unsay inyo ikasulti gikan ni Carl Inje. Salamat. Salamat kayo. So, ang iyang pagtuo nga ang relihiyon maoy manuluwas. Ang ila kuno relihiyon maluwas tungod kay si Kristo kuno maoy nagtukod sa Roman Catholic Church. Diin man ta makabasa ana sa Bible. Ato diha sa Biblia kay mao man gini final nga authority nga mutug-an sa kamatuoran. O kung naa kay referensya ang imong gibasa, kinahanglan ikonsulta sa Biblia og mao ba na gisulti sa Biblia? Kay kanang referensya imong gibasa wa na sa Biblia, not counted na nga referensya. So, diin man tayo mabasa sa Biblia. Kanang moangkon ta sa Mateo 16:18, naauday mabasa nga nag-ingon si Kristo nga tukuro nako ang Roman Catholic Church. Wala. Ang giingon sa itong basa diha, sortihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Kristo ingon niya nga sa English pa, giingnan niya si Pedro nga upon this rock I will build my church. Siya'y nag-build, siya'y nagtukod sa iglesia. Pero wala may ngalan din. Hiwa man mingon nga Roman Catholic Church. Wa man gani ibutang pod nga Seventh-day Adventist Church. Wa pod ibutang nga born again. Wa, tabla tanan. Nga naman kay wa may ngalan nga gibutang si Kristo nga mauni official nga ngalan sa iglesia nga akong gitukod. So og maingon ta nga si Kristo ang nagtukod sa among iglesia, angkon-angkon lang na. Kung tinuod si Kristo ang nagtukod, di in may bersikulos Biblia, kapitulo bersikulos Biblia, nga nag-ingon si Kristo nga ako ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Wa, mga higala. Dugay natin anong programa na to, nga dugay sa ta nagbasa-basa sa Bible, wa gyud ko kabasa og Bible nga nag-ingon nga ang Roman Catholic Church mao ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Kung naa may mabasag mga referensya, kana angkon lang na sa tawo. So ilan na ng angkon? Ilang giangkon-angkon nga sila maoy tinukod. So karon kay wala may ngalan diha nga gisulti sa Biblia. Unsa man kinsa man nga relihiyon kaha ang pagtulunan nga ang Dios gyud maoy nagtukod. Ari nimo tanawa sa pagtulunan higala? Ari nimo tanawa sa doktrina aron masuta kay wa may ngalan. So inong tanawon sa mga gipantudlo ni Kristo diha sa Biblia. Unsay gitudlo sa Biblia anang punduka? Pagwa ning haom higala. Unya gaangkon-angkon ta. Kutob gipas angkon, layo oras tinuod. Usaon man nato pag-ila. Kay ang usa ka tawo higala, usa ka si Ipli maingon nga tinukod ni Kristo ning amo.
o ilang angkunon kay sila gyud na ilhan sa Ginoo, kaila Ginoo. Pero unsay giingon ni San Juan? Sa unang Juan 2:4, siya nga nagaingon, nakaila ako kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, bakakon kanang mga tawhana, og wala kanila ang kamatuoran. Kisa nagsulti na, ang Bible mga higala, sa sulat ni San Juan, ang tao nga moangkon nakaila siya, gaangkon siya, nga tinukod ni Kristo, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios. Nag-ingon ang Biblia, bakakon kanang mga tawhana, og wala kaniyang kamatuoran. O muna, atong sutaon kung tinuod bang bakakon kaha, wa ba di ay nagbantay sa sugo? Ang CFD kay sugo ba gingunin ni? O sa may na sugo sa Biblia. Ang Biblia nagsulti nato og napulo ka sugo. Kinsa ng sugo ang napulo ka sugo? Sugo na sa Dios nga gihatag sa tao mga higala. Kay sa atong mabasa sa nakasulat sa Ecclesiastes 12 versikulo 13, ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ang Biblia nagsulti kanato higala nga matod pa sa atong gibasa, ang tibuok nga katungdanan sa tao mao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. O bisan sa tawhana, makatoliko man ka, Seventh Adventist na ka, maun sa may relihiyon na to, ang katungdanan sa tao, basta tao. Kung tao man ang membro sa Catholic Church, kung tao man ang membro sa Seventh Adventist Church, sa uban pang mareliyon, nasa katungdanan sa Dios. Ang iyang katungdanan, dili ang pagsupak sa sugo sa Dios, kundi ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. O kanang mga sugo sa Dios samas na po kasugo, di musugot ang Dios nga dunay usa nga atong wagtangon. Nga naman, kay nag-ingon ang Biblia sa Santiago 2:10, ang maglapas og usa ka sugo gikan sa balaod, samara nga iyang gilapas ang tanan. So dili pwede nga nay atong wagtangon, di pwede nga atong ilisdan, ang napulo ka sugo, napulo gid na, kay di musugot ang Dios nga dunay usa atong wagtangon niya na higala. Nga si Kristo nga maoy atong manluwas, nagsulti pod siya sa Mateo 5:17-18, ayaw mo gunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman niini. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayloan sa kasubuan. Tiyaw mo na, perte nga pagkasulti ni Ginosos, ingon siya mo gunahuna nga ning anhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ang Kristo nga nagtukod sa iglesia nga wa niya nganli, nagsulti siya nga wa niya bungkaga ang kasuguan. Nagsulti pagod siya nga santa niya panlangit ug yuta, walay sayloan sa kasuguan. Sa ato pa asimbol, ang sugo di pwedeng sayloan. Nga karon pangutana, ang RCC nga nig-angko ng mga CFD nga sila'y tinukod ni Kristo. Pangutana, nagtudlo ba o nagtuman ba sa napulo kasugo sa Biblia? Kung naamay napulo kasugo nga ilang gitudlo, kadaghanan higalan naa diha, wala sa Biblia. Gipang-usab ang nas Biblia. Kaya ang unang sugo sa Biblia, gidid-an ang tao sa pagbaton og Dios-Dios. Ikaduha, gidid-an ang tao sa pagbuhat og kinulit kalarawan, pagyukbo og pagsimba ni ana. Kumusta man ang Catholic Church? Nagtuman ana? Wala. Na ay mga ribultong gipangbuhat, giyukbuan, gisimba higala. Lapas na ana. Unya ang sagingon ni Ginosos, maglapas og usa, samara, lapas ang tanan. Unya may tinukod ni Kristo. Ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo, nag-ingon ang Biblia, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Wa mag-ingon hinumdumi santoson mong Domingo. Yun sa Manila,
giilisdan ang ikaapat nga sugo nga imbes adlaw Sabado ang adlaw nga santuson or balaanon pahulayon giilisdan og Domingo. Di ba pasipala nas Ginoo? Kung tinuod ang iglesia nimong gisulti nga si Kristo nagtukod, astilan, nagsupak yun kang Kristo. Supak against sa pagtulunan sa Biblia. Kas kontra sa pagtulunan sa Biblia. Kisa may author ana kanang pagsupak. Pag-ingon sa Ginoo kang adan o kang iba, ayaw mo kaon aning putasa kay sa panahon nga mukaon mo ani, moabot ninyong kamatayon. Pero ning abot ang yawa, gigamit niya ang bitin. Pagkadungog niya sa katarungan, subay nga gisultihan sila sa Ginoo nga di pakaunon kay saan lang mukaon niya itong putas sa kawis pagilas widatan mamatay sila. Unsay tubag sa bitin nga gigamit sa yawa. Dili kamo mamatay, saan lang mukaon kamo nini, di kamo mamatay, masama kamo sa Dios. So against, kontra ang yawa sa gisultis Ginoo. So ang adlaw pahulay Sabado nga gisugo sa ginustaw kung naamay mo kontra ang higala, dili nagikan sa Ginoo kung dili gikan sa kaaway. Mao na niya mo ang kontra nga kining amo iglesia mo tinukod ni Kristo, adila may tabo layo ra nas tinod higala. Kutob ra kita sa angkon. Ang tao nga mutuo ana atong tao nga wa kaayo makatuon sa Biblia. Pag nagtuon ka sa Bible, di na ka mailad ana higalang makaturungan ninyo ni ana. Nga naman, kay angkon naman ang tao na. O niya, ari ka sa mga larawan. Astilan, ang tinod iglesia, wa nagsimbas mga binuhat. Kisa may simbahon. Sa pinadiyag 14, versikulo 7, simbahon ang Dios nga mao'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o sa mga tinubdan sa tubig. Ang Dios nga magbubuhat, mao'y simbahon. Dili ka ito mga binuhat, kay matawag man ang Diyos. Di na tinod Diyos ka ng binuhat. Ang tinuod nga Diyos kadtong magbubuhat sa langit, sa yuta, o tanang butang. Diyos nga dili makita mga kahigalaan. Muna simbahon. Pero nagsimba ka ganing makita, luhod ta na higala, na kasumpaki sa pagtulunan ni Kristo. Kung tinuod tang iglesia nga gitukod ta ni Kristo, miangkon ta ni ana, dapat nga ang atong pagtulunan, ang atong gipangtudlo, kanang pagtulunan nga wa mahisupak sa pagtulunan nga gisulti sa balaang kasulatan. Tinuod ba giusab? Tinuod eh. Tanawan ninyo ang The Convert's Catechism of Catholic Doctrine. O niya, gipahayag kini ni Father Peter German. Ang pamatuod niya sa page 50, matod pa sa itong mabasa, which is the Sabbath day? Unsang adlaw ang adlaw pahulay? Giansiran pag nila og tinarong, Saturday is the Sabbath day. Saturday? Masam lang Saturday, Sabado na, ikapitong adlaw, maong adlaw pahulay. Gitugan nila silang katesismo. O niya, gayon sunahan. Why do you observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo malagi ang atong gibantayan, dili man ang adlaw Sabado? Ang ilang answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Personal admission gid higalan yan ang pundoka. Ilang magsusulat sa ilang katesismo. Katesismo gani, muna the official doctrine sa Catholic. Wa na masupak silang pagtulunan. Basta katesismo. O sa gisulti, atong gibantayan ang Domingo, dili ang adlaw Sabado, tungod kay ang Catholic Church niadtong tuig 336 AD atong gibalhin. O ba ta ha? Atong gibalhin. Personal admission yun. Ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Sa ato pag-akseptar nila, giangko nila nga ang adlaw Sabado may papahulay yun na as Biblia. Pero ilang gibalhin mga higala ngadtos adlaw Domingo. Gibuot-buota nila, giusab nila ang sugo sa Ginoo. Against ba sa Biblia? Di ba na pwedeng balhinon? Sa atong mabasa sa Levitico 23, versikulo 3,
Nag-ingon atong mabasa sa Contemporary English Version. Duna kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sa inyong buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw, sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kay kining balaura dili gayod mausab. Tiyaw mo na pagkatinaw kayo nga ang balaod sa adlaw nga pahulay kada ikapitong adlaw nga mong Sabado, ingon ang Ginoo nga maghiusa kamo sa pagsimba kanako bisag asa pa mo puyo, kining balaura dili mausab. Mo'y gingon si Ginoo. Pero atong gibasa ganiha ang katikese mahigala. Giusab nila ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadtos Domingo. So na mas tamas sa gisultis Ginoo. Maunay tinuod iglesia gitukod ni Kristo nga giusab ang sugo sa Ginoo diya sa Biblia. Moangkon ganitang tinukod pa ni Kristo, dapat ang atong igpapahulay waos ba Sabado. So asa mang relihiyon na karon ang ninghaom sa gipangtudlo sa Biblia. Ang Seventh-day Adventist, ang doktrina, ang pagtulunan nga gitudlo sa inyong makahigalaan, pagtulunan nga nagsukad gayod sa balaang kasulatan. Wa man usba, wa man balhina ang adlaw nga pahulay katos Domingo, so mo hinungdan ang atong programa dinhi. Kanunay tang nagpamatuod nga wa na usba kay mismo si Kristo nagsulti nga wa usba, og ang Biblia nagsulti atong gibasa ganiha, dili mausab kining balaora mga higala. Mao na nga moangkon ta nga ang iglesia namo maoy maluwas kay si Kristo nagtukod hasta moral tang nagdamgo ana og udtong larok. Nagdamgo tag udtong larok nga wa ta mahibaos tong gipanulti. Unya kung eksaminon sa pagtulunan gitudlo, manubag ba gani pero pulos lubag, mailhan nimo nga binitikwel ba ang mga tubag nila sa mga pangutana. So klaro na mabasa sa Bible higala nga wa usba ang balaod sa Dios apan giangko nilang giusab nila. Gani suma sa atong mabasa sa pamahayag nila, bisan pa si Father Brady nagsulti siya nga matod pa niya nga sa Elizabeth Ingenious, gipatik na, ingon siya din nga, it is well to remind the Presbyterian, Baptist, Methodist, and all Christian churches sa tupat tanang relihiyon nga iglesia nga Kristohanon that the Bible does not support them anywhere in their observance of Sunday. The scriptures, ingon din nga, enforce us Saturday nga kitang Catholic matupad Gibbons wala nagabantay nining adlaw. So gitug-an ni Father Bade nga wa suportahis Biblia ang pagbantay sa Domingo. Diin man tayo mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoo or nagsugo ang Dios nga Domingo na ang adlaw nga pahulay or unang adlaw sa semana, ang adlaw igpapahulay ilis sa adlaw Sabado. Na ba tayo mabasa sa Biblia na? Wa, nga naman ka ang Biblia na nagsulti, dili mausab kining balaora. O ni Arikas pagkaon, nagsaad ang Ginoo sa Isaiah 66, versikulo 15 ngadto 17, nga nagkaon og baboy og mga dulumtanan sa adlaw sa paghukom, sunugon si Ginoo, pinaagis kalayo. Mao na gisulti sa Biblia higala. Nga naabot na bago na ang paghukom, naabot na ba ang alas hukom? Wala pa. O sa Roma 4:21, ang Diyos dili mamakak, hingpit siyang mutuman siyang gisaad. Gisaad ba na niya higala? Matuman yun na. Nara na to. O mapadayon tagkaon sa gidili, kundi ta mahadlok sa imperno higala, kaon ng tanag, gisaad as Ginoo. O ni ang iglesia nga nag-angkon nga tinukod sa ni Kristo ay perting mukaon sa mga gibilis Ginoo. Gani, bisan pa ang leader simbahan, promote pa yun, kako, kaon kong humba, gani, kalami kayo. O grabe kayo musulti na.
pagsupak dayag nga pagpamatuod sa katilingban nga gisupak ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Ang saan si Ginoo ang mukaon sunugon sa kalayo sa impyerno. Mao na yung makita diha mo nang atong pamalandungon ang gisulti sa balaan kasulatan. Ang Dios may higala nahigugma natong tanan. Way pili mas si FD, maunsa pa ranggo niya, unsa ka sa tao gihigugma tas Ginoo kitang tanan. Dili siya buot nga malaglag ta. Tungod kay sakit sa kasing-kasing sa Ginoo nga muhilak unya tag mukagot atong ngipon sa alos katapusan. Hinungdan nga nining panahon na samtang aberto pang kalawasan. Gitambagan sa Ginoo sa Santiago 1:22 nagtambag ang Ginoo. Hinuon tumanan ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ang tambag higala kay naluoy ang Dios og di siya gustong maghilak og magkagot atong ipon, di siya gustong masilutan ta tungod kay gihigog mata niya, gitambagan ta niya nga ang pulong sa Dios atong napaminawan, atong tumanon apan kun ipalapos ta to pikas dunggan, way na sa ang Ginoo. Kung mahilak man tag mukagot atong ipon sa katapusan, kung masilutan man higala kana tungod kay mo'y imong gipili karong panahona, gipili nimo ang pagsupak sa sugos Ginoo, inay ang pagtuman sa sugos Ginoo. So hinaot pa nga karong buntaga ang pulong sa Ginoo nga ato napamatian, ato kining kinabuhian. Dawato nato ang Ginoo nga maghari istong kinabuhi ug magsinugtanon ta kaniya, dili ta magmasinapakon tungod kay nag-ingon si Ginoo sos, dili ang tanan magtawag og Ginoo makaadtos langit kun dili ang nagtuman. Okay ni sa atong basahon nga mensahe niya si Brother Roland Niriginon. Maayong buntag, kuminto lang Brad Carl, si Kristo ba ang nagtukod sa okay, ato ni nabasa kaniha. Niya si Amelia Bisabilia, si Sister Amelia Dias Baas. Good morning ninyo Brad John o Brad Libby. God bless ninyo. Niya po si Moises Liaban, Alex Liaban. Good morning mga Brad. Olahi nako katanaw karon. Anya niya po si Dong Bob Britoya. Good morning Dong Leib o Dong John. Watching from Manga, Tuburan, Cebu. Shout out ko ni Dong Winifredo Sarsaliho sa Cavite. Good morning. God bless us all. Good morning po ni mo Dadong. Niapon si Brother Jake Subalinog, maayong buntag, Brad Libby. Good morning, no? O niya, wala naman kitay time, higala, miabot man ang kinutuban sa ato nga oras, sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon, ania atong theme song, ania ato pong hangyoon si Brother John alang sa ato nga closing prayer. So, among subliyon, higala, ang tanan karong adlaw, among gidasig sa pagdawat sa kamatuoran, kay ang kamatuoran mo ni magahatag kanato og kaluwasan. Okay, Brother John? Magampo ta mga higala.